Sit down ka? Sit down si Baby. Kasi Marisa, daon mo kaon ng ano ko. Wow, sobrang kapal na sumuha, diba? Oh, gilugan na kasi mukha, no? Ngaunta, ngaunta. Ngalong kontra man is arthritis tanan, eh. Kung kaan? Hey, ang lami, bawal ko. Takiang ko, ana. Hey, nasa lami ang bawal. Good morning yung mga kalaganok na napunta dire sa ato ang gamay ginagmay na to nga mini vlog dire sa Facebook, no. So welcome sa Kalagan vlog, no. So mga kalagan, Lunes, Martes, Merkulis karon, no, 12, no. So nakoy paaboton nga mga kuan kanang mga bisita nga kaubanan ako sa Kalagan vlog sa akong mga ginagmay nga vlog nga nana sila kapunay, no. Nga nagselebrar kami sa Mansari na mo sa paggama sa amo ang kuano kanang Facebook nga Facebook kuan group chat na mo, no. So ang Kalagan nga group chat, so nagselebrar mi sa among Mansari sa pagtukod sa maong group chat. So magpaabot ta, so paabota kung sa amo ang mga kuan mga lakaw karon mga Kalagan og labi all. Apit na ko nakalimot mga Kalagan, no. So naman day tay ko ano sila celebrate pud taog kanang Happy Independence Day ay sa in English pa, so araw ng kagitingan ko day. Og nana ko mga bisita. Ang taga Japan ni abot na, di kulor ang buhok, mag-asawa. Diya. O taga Japan na siya, taga Japan nga yang asawa na yang anak dia. Og naapod sa taga-kuan da. Taga asa taga do kalimot ko taga China. Taga-kuan da katong taga Korea. Dito ko rin natin. Dapat mo. Si Toti Biri ay. Ayun, lagi na. Ay, ginoo. Ate, bansarin ninyo, tanan, Kalagan. Thank you. Salamat sa pagkuano kanang pagbisita na po sa balay nga gamay. Okay. So happy ninyo tanan diha mga Kalagan, no. So magandang araw sa lahat at pantabay lang po, no, sa anong kaganapan namin ngayon. So thank you, salamat. Og sa dihang nagluto mi og mga habo ang pulutan karon mga Kalagan, no. Kini mga kuan siya kanang madalian nato nga kuan, no, kanang pangpulutan mga chichirya sa mga Kalagan. Maon siya yung mga easy to make nga ato ang mga kuan, no, recados karon sa pangpulutan mga Kalagan. So si Joseph Aranas may atong gapaluto diha ug ako ga-video ra mga Kalagan. So salamat sa kayon yung mga Kalagan, no. Kini ginagmay ra kayon, eh. So medyo init na kayo ang kaha mga Kalagan. Imikos-mikos na to na kadyo na mga Kalagan. Giara naluto na mo ang chichirya mga Kalagan. So salamat sa na-prepare, no. So enjoy kayo dara. The picture na mo ang kusinero og kini si Mr. Agapito, no. Salamat. Namin mga Kalagan, biyo na kaya mong ambience karon. Nga sa mga anak, isa na na matulog naman to, ha. Hindi mo na matulog naman to, ha. So happy Independence Day and happy Mansari sa mo ang Kalagan group chat, no. So sa kuan diyan, no,
mention dai ko aring si Katuna ug ubuhan dai happy dispiras ninyo di ay mga kalagan. And then, Happy Independence Day, tanan sa mga single karon. Og sa mga single di ay sa ako'y lamay katapos pa. Ang happy sa mga katusukan ako di ano mga kadayuhan. Happy anniversary na to diha no. Wa ko maglaag diha kay nako bisita sa balay. So mga kalagan sa mga shoutout ko sa mga kuan diha no mga ka 357 nako diha no. Always lang gyud basta magbago na lang magtapuhon. Unya diha rami na enjoy na mi dire. So shout out dahil ko sa mudulong dire ay. Shout out ko sa taga Tokyo, Japan ug taga Korea dai katapad na silang duha. Hoy, happy po day. Di ba happy ko mga update si John? Ay Mr. Jan Makadato di ay nga kuan nga estate agent diha sa amo ang pagkakalaga no. Asa naman ka? Ginoo ko. I've been waiting for you so long. Oh, sure. Oh, sure. Do, sorry, kasulti mo do. Di mo nung ima man ka. Tama sa nitambong karon sa tapok sa mansari sa Kalagan. Naon ta na pa mandunagan pa ni. Manugangan pa Ay, kay unda. uyab, no? Napay mo paabot at mga kalaga no. So stay tuned and relax and enjoy. Angoy. Si kuan day si Mr. Joseph Aranas day ako ang silingan nga taga Japan second floor no. So mayong hapon na ninyo mga kalaga no. So Pagipalo na yung taga Alaska. ay nay taga Alaska. Oh, di ay no, nakalimot po ko. So mga kalagan na lang ko na i-share ninyo sa kalagan nga tapok no na ako'y usapod nga follow to follow no Uy. mga ka-mention no. Lain na po ninyo na mo introduce yung kanta Multong Bakla. Kapasag din na siya. Hi! Si Ma'am Si Multong Bakla. Lisad Medi ay sa Tagaloon no. Usapod ka content creator mga kalagan. So keep in touch o yakap-yakap na lang panagsa tandayi po ninyo panagsa. So TikTokers o nya na mga hugot-hugot iyang mga kuan niya mga content so mga kalagan. O ikaw banal na aso. So mga kalagan. See you soon. Og sa diha ang pulutan namo nahimong gisima-sima sa mga kalagan no. So naay pagkutasan kob na des sa mga kalagan. Bangaon na daw ta. Oh, gilugan na kasi mo pa no. Naunta. Nalang kontra man is arthritis tanan oy. Hey, ang lami bawal daw. Takiang ko ana. Hey, nasa lami ang bawal. Og salamat sa among paragtapok no. So happy Independence Day og happy mansari sa among mga kalagan nga GC no. So mga kalagan ares ako og salamat sa inyong pagtagad sa ako mga ginagmay nga biniblog og I love you all. Isa ragay pano.